Mga bay, mayong gabi eh. Pagtripan ako niya akong kuan no, mga make-up no dera o. Itindaghan na. Hinatag ni sa among alaga. Kaya nanguan sila, namalit silang bag-o. So, panglabay na nila ilahang makuan sa mga bag-o pa. Mga original ra ba, so sayang kaya kuan na ta makagamit ang original ang makatabang itang mga kuan hinagdawan. Nahan na tong kilay, no? Nahan na tong kilay mga bay. Dili ko dapit sa hayag-hayag para maklaro gyud ning kuan. Ako na kilayan ng pikas. Tanaw ko kuan ba nako na masuon ba nako sa pikas. Uy, mahimo ang tawo. Kay uy signal. Di ang make-up ang kuan. Ang gibiktima. May hinagdawan ra kini. Damo gid daw. Hala kakadako ba ito na bali. Naon na to ang kilay. Upo mo. Okay. Kasakit ba? Na may kahoy ni kuan. Pagtisan ta ning makeup ko no be. Wa ginapantay ni kalakihan eh. Pantay na ka. Dara. Okay na. May tagas-tagas na biya po ang buhok. Sina ko pahiran og basilin. Di baga-baga na pud biya. Asa na tadapit? Dire na ta sa kuan ilong. Ina may panghataw dire para sa ilong. Na may nakabutang dire. Step 1. Shading. Yes. Now na to step 1. Shade ta. Taas ko no eh. Dako ang bangag. Manang step 1. Ito na ta step 2. Ang step 2, sa maning butang dire. Highlighter. Highlight na to ang lighter. Awan sa ba? Ana. Light ang light. Ang saon kalakihan ni. Uy. Hasti lang kinabuya. Gusto mo na mo kung ano yung pagsabi. Pero gusto rin may tama. Dara na lighter na ang ilong. Ang gihapo pislat, ang gihapo nagwaya ni. Bisag na kuha na. Sige, manata sa step 2. Kata nagpangatang-matipat Kauman sa may sunod na to, to sa mata-mata. Diba nag-lipstick? Hindi na lipstick isa ka mo. Ma lipstick. Sila na pink, may brown. Di man ni lipstick god. Sila na. Mata man ni. Kanira lipstick ay kani ako man ni. Kanira ay sa kabuk. Sila mag-lipstick niya. Sa kabuk. Kani gihatay ni Sir Kalim. Maura ni Nata. Mo ba na kong gamit gini ha? Diyan na sa mata. Ang may signal nita. Dili na lang nagkinabuang na. Sawa makiniwi. Ito ning pabawago na ito pilok. Tog. Basti lang kinabuhi. Ino tayo ng herbal na kalapit-kalapit. Ang butain to. Pati pa rin mag-herbal. Daran taas po yung pilok na ko sino butangan og basilin Atay makabaga man ay pilok din basilin. Suway ninyo mga bay. Kuni paghirag basilin kada gabi. Plasa na ko nga pilok ba.
Taas na pud bay oh. Agay no, ang kalakihan ni. Pikas. Hasti lang maapil ang kalimutaw. Kinana. Pabawd-bawd na to gamay. Saan naman karon? Ay. May kamuray kabaw ha? Kabaw sabi ay pati-pakti sa. Tara na sakpan ang ginang pilok-pilok yun. Kina. Masana po sunod. Sunod na po ang kuhan. Kibot ka ba? Mana ang kuhan? Masa may sunod na to? Ang kaning kuhan. Mga kabuang nila. Apa o? Masa may nakakalain mabaho eh. Mabaho kuhan. Sambak. Ang kani. Rasa man eh. Rasa man siya. Tansa. Pasahon sa na to. Blast on. Sige. Blast on. Kuan. Ano de? Blast on na to. Lara. Linyahan na to. Para malinya. Pikas. Linyahan na to aning kuan. Singa na ni. Okay na. Baga na makipikas. Uy. Yun naman tayo sa bagan ni. Saan naman ni? Ang tagi. Sagpaan ni. Ang tangan. Muli para kuan diri. Kalimut sa kuan. Kalimutaw. Haman na ni maayo. Kani may langgi. May mahimo makatabang. Kinabuang na. Lang sa ni kalakihan ni. Nya. Dayon. Tayo madaot ng sinsanso na to ni kalakihan ni. Dayon, may laing kulor de. Kawa po siya mo. Kasi kuha na ni Madam Bertod. Kuha ang taning kuha. Sa sunod. Lakaw. Sa man yung mga kabuang ano eh. Yung lipstick ta.
Wala na pislat ang lipstick. Wala makuan. Wala ma-turn off. Ka-on pa di ito. Ang lipstick. Tangan na ito diri kuan. Saan? Wala siya kuan. Lip liner. Ito po lip liner. Gilabay nga lip liner. Saan man yung mga kalakihan eh. Ito masayod. Ano yung saan man yung mga mananapan eh. Ini siya para asa man eh. Ini para babilis ang isa kuan. Lipstick. Bilisan itong lipstick. Ang taklob. Ang taklob. Di man pula uy. Maklaro. Ini kay pula kay ni. Okay, nakaon ng ibon. Saan tumura mo na ini? Dayon. Sa may sunod ani. Wala to. Wala may kuwan. Sulayo na to ang kuwan. Ang kilay para makuan-kuan gamay. Ito sublay na dili ay. Natong ilong. Taas. Namang sudlay ang kagwang. Ang sudlay. Ang sudlay. Tuas basakan. Sudlay sa basakan. Kaniday. Nabali. Dayon. Sana ta. Sukuan na ta. Palis na ta. Ano ba ni pamutang? Na. Kumatusok ato pa lang. Nana mo kuno. Bau-bau di skillet. Pasti lang kalaki ha.
Naman yun ako ni. Dambot na lang. Asa, asa na malawas ani. Ya, pwede na ka ni. Pwede na mamaligyan biko ni. Tay mo na paruan na ni. Hoy, bastos na mutot kadako.